Good morning na PNC sa versus Liloan FC. Liloan versus Cabalian. Oh, naa na ko there, guys. Nay, Ginoo ko, mga langit, panabangan sa Kristo. Hala, bira. Ayo Haris. Ayo gayud Riz, pagduwa Riz. Hala guys, nakikaila diri barkada sa akong anak. No graduate na usa ka estudyante. Hala, sige, bira, kakapoy ba sa lang trabaho? Pagkagutom, uhaw. Pero enjoy, enjoy man ang ilang pagduwa. Oh, kana, bira, kana, Ginoo ko. Nay, Ginoo ko, di ko sa sugot ng tanaw ko. Maluoy ko sa ako anak. Oh, Joharis. Pastilan Riz, number 10, si Risa. Nga player. Wow, ayuha Riz. Kana, Riz. Oh, bira. Bira pa more. Wow. Adzuha gajud Riz. Sige, daghang kadyo powder guys, mga players sa soccer. Ay, Ginoo ko, Ginoo. My God. Kap ka. Ginoo ko, mga langit. Tuwad gajud siya. Ang Ginoo. Sila ning duwa ah, pagkahadlok ba lamang. Kasali anon. Ang Ginoo ko. Sila ang Ginoo. Bangin kadaok sila ni Riz. Sila ning duwa ah. Nay, Ginoo, na sayo gajud niya. Oh. Hello guys, mga bata. Oh, naa dito guys. Hala. Ayuha mga bata pagduwa kana. Bira mga bata, Ginoo, mga langit, panabangan. Kapoy ba lamang sa nga trabaho. Hala, sige, dagan mga bata. Di lalim yung trabaho, gutom. Kapoy ba sini kabali-bali yung lawas sini. Pastilan, Ginoo. Pastilan, Ginoo, mga langit. Pagkakapoy, balaman sa na. Allah! Kana is. Bira, pastilan, Ginoo. Ah. Na, kung ako kung sugot mo apil kung ako anak sa laon, kabalik-balik ng itong lawas. Mas kay ito na ato anak giampingan. Unay, Ginoo ko, mga langit. Pastilan, Ginoo. Kapoy ba sini nga duwa? Kadaotay ng lawas. Labi ra, sports ra. Labi ra mga bata. Bira. Sige, bira pa more. Oh, gukod. Hala, sige. Hala, mga bata, kamo na inyong gusto. Maadyo na ka-exercise sa lawas. Practice, hala. Bira. Kana. Kung diri duwa ug sa. Oh, duha nagduwa. Ah, layaki body bira birahi. Hala. Napa more. Bira. Ginoo ko, kagapoy balawan sa mga duwa. Oh, Ginoo. Di si Chris. Og si ambitious siyang Chrissy. Sa pau. Ara kamaagi sa ilang kuwan ay. Tagasayo ila picture aw na. La bira. Pa. Ala, Ginoo ko, kagapoy. Sa trabaho, hala. Come on. Bira more. Hala more. Bira. Hala, grabe na duwa eh. Hala. Pitch 2, boy 17, please prepare. Manzanes Apple Tree versus Nava FC. Hala, sweet. Pitch 2, boy 17, please prepare. Sige, mga bata. Manzanes Apple Tree versus Kapay Nava duwa sa mga FC. laki. Wow. La, sige. Ako diri, guys, lingaw ka dyan, mga bata, tanawon for the first time gud ko tanaw og soccer. Kay di ko mananaw na ang ako anak mo apil. Tas ilan pagkakapoy na trabaho, ambot ba lamang gayud. Stilan, guys, naa ko very, guys. Tira pa more. Maani man di ay ning magduwa, no? Mag soccer. Sige. Kapoy ba ning magduwa og soccer? Piang-piang man ni nato kalawasan sige. Hala, bira. Oh, bira. Hala. Hala, Rizat. Ay, Ginoo. Ay! Sayang. Sayang malaman sa to. Makakuha ang taan. Kabalian. Gilar ba ni Risa nga duwa? Ay, nanidapit si Risa. Uy, number 10. Sayo mo magani si Risa. Hala, bira. Bira, mga bata. Hala, bira. Aroy, Ginoo ko, pastilan.